Hi guys, good morning. Mamahaw mi guys, pagsayo kay sila ni Alchel, mang dagkot, kay maglarga na sila unyang hapon, mga alas 2 siguro. Asangan to yung asuka din. Si LJ, igso na siya ni Alan. Naman to'y nangutana, nga bana daw na ni Rilona, simbak ko. Igso na ni Alan guys, kamanghuran ni nila ni Alan. Naam siya dire kay wada iyang papa diya sa ila. Ito sa Cagayan. Siya man isa, na siya dani sa balay. O sa nangutana, naimot lang ko. Iso na siya ni Alan guys. Kamahura na nila. Nay, wala may suka, nay. Ay, wala na dito suka. Ay, suka. Uy, masin na. Kuha na lang. Isa man. Ay, naman suka. Limunsito balay daghan. Nabaw. Ayaw na na. Pantosan siguro na. Limusito ay panos na dili. Yan sa to, grabe mo na. Marag wala na limonsito Ay, kay. naada na, inasuwa pa dyan. Ay na ah. Ito yan, dito. Iyata mo sa Kabuk yung baboy baiti kabuk. Hindi na. Mimi! guys, mamamot siya. Bata kagatas? Ay damit ang tanimano yo. Bata kagatas? Wala ka pala ko duha lang. Duha. Ay, sigla balaba din natin. Ay, pag umalang mo karon magtugbong ha. Ismog sa ismog. Pero chill. Ikaw, chill. Para sa ano, Bless us, O Lord, and just I give future about to receive from the abundant to Christ, O Lord, and our Son, Christ, Amen. Mimi! Wala na may. Wala dagang explain tayo kasi mura na siya, mura na yung magulito. Ano? Mi! Nagpaka na kada nagapot. Bumbong na manok na. Patong ko ra sa binuga. Kaya ko na sa balay. Hindi na nga manok. Ayaw pa ni Miming kumain guys. Miming. Mimi? Kapay mo yung fluoride na ano? Ano na magulito? Yan na silipin ko na. Awa na yung fluoride. Turmi lang. Nagapos sa gabi eh. Oo. Ihaw ba na ba? Ma-upload ko. Upload ka tulad daw. Lagun sa lagun na video. Balag wala pa ikuan. Ads. Flori lang aron di mawala ang iyang kuan. Naku na magaya po. Saka lagi. Ano si Tolmen. Duha na yung naghagmog isa. Lang lang ba ID doon? Transfer na sa lain. ID. Ito nga wala eh. Wali. Dili na. Mura dito na niya princess. Kuha niya account niya siya. Ay bata na itong kulay rin dito. Itong kuwan dito. Sabi na ako itong laki na bata. Ano laki? Ito, drive size sila mo ito. Kuwan na. Tintoy. Ito yung mangkon. Amin yun, nagtuan ba ini? Ay, uyab. Mga silto siya. Hi guys, kayo ka na mag-sell chill ng dagkot. Nagdala ka content? Ha? Puro? Wala. Ano ito? Hindi tayo. Wala ito. Dapat tapos puro. Ang dagkot kasi nataringan.
Look, aja na yun. No, silok. Nanay kanila ni mo? Oo na. Dua. Hindi na sabit mahulog. Muna. Tara, unahan. Layo-layo pa. Bitaw na kay taga dito taga buntag bitaw na sumok pa sa kanang kaning bulak sa patay gid na. Paglag na. Oh. Di grade man hinulang dalan din. Dili simento din tanan. Kapakon. Tung etate bawal to dari ni maslug. Nakasulod si maslug na yun. Ano? Delikado mo kaya sila din. Cuma delikado din. Oo, alang nakatunga sila kahoy. Maguban yung mga tubungan yan ay. Ano ka? Ba, may mo pang kuang. Muling dalan sa Dana rali ko sana solar. Kanaog ra mi kay. So dalan. Kanaog lang ko. Dami. Ha? Ikaw. Ikaw? Nagsakay ka? Di, lusot. Makanaog man. Dili oy, di man lisod ang dalan. Di na lang ni mo kargahan si Elchel. Oh, ayo ka. Okay ra man. Okay ra. Kaya basig binuangan niya na diha. Ay lang ikarga si Elchel. Kira mo diha. Wala na niuban si Alan guys kay among motor nagkagaka. Pasinyag na dili dito lang. Dili dito. Asa mo kadapit? Papag. Nagkagaka among motor basig ang bearing siguro dito. Imo pa to ibiyahe na madugangan. Tako na nog damage. Nang kami na lang tulo ang naganhigani. Naglapos-lapos si Cardos. Sagbutan. Sagbutan man. Opo.
No, may gana ng chill. Kasi mag-iyan na. Kani kaning lola ka to kang manoy. Iabri ko na. Pangabrihi. Bulak ko rin ang dagbulak. Saka dalag bulak guys. Katanan. Ano yung balkan? Hmm. Ito Mario? Ano nakatuan? Ang dali-dali ang ito. Hindi pa kahapon. Ang dali-dali. Ako dala sa bulak. Namin nagdagkot bago kaya na may bulak. Basi manibudog. Ah, oo. Siya di ay. Ido nga na pagdagkotanan. Dito rin ang isa ka manoy, oh. Ay, patong na chill. Ito na dito kami. Dito no. Mga pwede na maglakodan. Mm. Sabi ako yung Ay, pagdagkutin na ng isa. Karang isa ka po. Ipahigdar na na, ipahigdar anak kang kano ka na mapalong. wala lagi yung ngalan ano ni Papa Mario na. Nawala. Nara ni din himahawan guys basta tingkuan kanang kalag-kalag. Kaya na may maintenance na ni na. Sagbutan man. Ang dagot sa altsyo kay Marga naman na siya. Manami pandagkot guys, manguli nami. Wala namin papangayo. Ano kaya Kani parenter am gyapon na siya. Ano? Parenter gyapon na. mag-agi ni mga uyuan at apuhan mo. Mga agi ni. Royal Pilgrim. Nag-uhan lagi. Nag-post ba na? Dinit sila ilan ni nanay yo. Wala ka pa rin dito. Kaya na sila dagkutan og kandila kay sa badistam na sila. Hindi na nagtingaw. Buhan na lang kandila yung butalit. Gamay ang uyan. Nakabayo ko sa bag-ari. Tabi agimi. Agini. Ini bago nagdagkot la nanay oh. Agoy. Agini. Lola ni Alan dani guys. Katuya po tong auntie na sa ubos. Ano sa uhawis mo? Wala awit ko na naglasing.
Wala man din nahuman og taod sa tiles. O gipakyaw ra ba ni pagpatrabaho. Ano na nabi si aman ka ang mami na. Nabe sa ubos o. Ay, I miss you, mami. Gipapakyaw man ni pagtaod sa tiles. Nawa man na himan. One. Nabili yan. Dako may ni bayad sa pakyaw sa tiles. Pagtaon 5,000 niya wala na human. Sa doy sila. Ano siya katong kandeng kanang Maning lapid nga gipahimo ni Tita Cindy? Tisinli ni ay. Cindy. Dato siya, tsada to siya. Tsada pagkahimo. Nagawas lagi to na oh. Ba't nagawas na siya? Dito lang. Sa kwan man na sa pagtaod man nag-tiles. Gani o. Frame mo Ang kurang ni ani ha. Frame mo naman na. Ang kurang. Sabi mo, may kadalag bulak din ano. Yung nanagin si mami, may kadalag bulak. Isa ka nagdagkutan na may kandila o. Wait lang. Isa ka nagdagkut din nga na may kandila. May kadalag bulak kay dali-dali din mo kay unya. Malagang unya. Siya na ni nahulog o. Malas tres. Kuti bagad ni uting koy. Picture man. Kisam din yung abay na ni. Ha? Dakong cross na. Bang dakong cross? Tura. Ano ka agit chill? Kani siya. Kani tawag kin siya ni. Marzi. Muna kang Margie di ay. Agi may tita Margie. Printer niya yan ay. Ito yung kumagkaya niya. Pagkata ko lagi. Twitter. Wait yan. Kaya makatungkuan. Mga gini. Marunong ko na kung Huwag ka naghaling chill. Nala? pwede naman ano. Hawi abon. Mayroon puro. Ang din eh. Nga aday. Ang dagot eh. Pausok mi guys. Nag-aanak kong Camila na eh. Pero Pausok mi guys. Tanay. Pwede balas. Napuno ka na niya ako pag sa morto ko. yung bahat na kong balang yun. Nagbuwa ko. Parang ko nga. Buwa mo yung gaman. Uhulog ito siya kaya na yun. Magi na niya paborito. Ano yung paborito. Kung dili. Kuan na ka na kaya. Paghilak ang adlaw na niya kung di pa kainom sa Royal o di ko. Diman siya Pag sa buhay pa na siya nay. Di na mahimong kuan. sa laog din. Bakla na chill. Kasi sa akin na lang. Di ba po makuan? Ay na lang kayo. Di man kayo kung na pareha dali. Magpalo. Ay, awan na silupin din. Bakla na lang ko na turkos ka kay kasada. Hindi na nga sa akin. Bakla ra ko kay. Ano na mo? Latos mo na niyo. Hinap po na Madam. Papuno sa bersikos. Diba ang pagpuli pa yung ni Cardo na. Ano si Cardo guys. Kung ka 1,000 mo. Pajika sa to niya. Si Bugsil nakuha pag si mong lubot sila. Hi guys, mga tumigsa pa kay manguha mig avocado kung wa mi naunhan. Basigi kuha na sa mga lagkamot. Kay sa una nag-harvest mi. Pero yung primerong bunga gid na guys, lain ang nag-harvest kay wala mo nabantayan. Naman nabantayan nga.
guwang na niya. Tong layo kay si Alan asahin. Pag uli na mo ay pagtanaw na mo sa pawa na bunga. Okay. Nagharbisan sa lain. Nya tulo pag ikasako yang harbis. Kay primerong bunga na daghan kasangatan bunga. Naman tong nalimtan-limtan lagi na mo pag-harbis kung Domingo mag-uli si Alan. Limtan. Hantod nga na kuan gid siya. Na sani naharbisan sa lain. Pero wala na nun siya diri. Kay taga dito man pikas puntod oh. Ingat ko na sa Manila naglarga na. Gamay ra bunga karon di pareha sa una nga kuan nga daghan kayo. Pero kaduhan ni siya pamunga. Kaduhan ni siya pamunga basta gamay ra niyang bunga karon. Sunod bunga dani daghan. Kaduha siya bunga sa isa ka tuig guys. Kani akong abukado. Wala sila guys, danir kunat. Ipuno na sad na. Oh. Wala namin nanaog ni Mimi guys. Dito guys ako wala na ako nagkanaog kay wala na may bunga sa abukado. May na may nabilin. Iharbisan man unhan mi. Katong pagpangipon namon din ni Alan. Kuha na daghan na kay nagbunga. Daw dagko na. Karon na nabilin kay mga gagmay na lang oh. Do gamay ra. Ambot ito sa ubosog na abaka dito. Naunhan man. Sila nalsi naglapos sila dito kaya naman daghan limonsito dito nanguha sila limonsito. Or nakakuha baka sila wala ba? Nakakuha sila gamay siguro. Papangas na po sila. Ako na naog kay hangak kaya. Wag apoy kuha. Hago-hago lang niya way kuha. Na? May bunga? Ha? Dito to. Oh. Nasi ati maya-maya guys oh. Ha? Asa mo nanay? Sus, naglingkura man lagi na dana. Wako. Baksa ni mo nanay? Lagi. Wa naman dia bunga naunhan man. Ha? Naunhan. Wa nay bunga? Ah, bunga gagmay na lang nga bili no. Kasi naunhan kisa may nagkuha di ay. Wa mi kabalo. Ha? Wa mi kabalo kinsa nagkuha. Nawala ka kuha. Wala, kay tanawon sa may kuha na nga gagmay na malay nabilin. Amot na to sa ubos no. Jaga kay naay dagan kaayo niya karon wat. Daghan kay bunga daniti pag pangipon na mo dani ni Alan. Kano sa? Kato nangipon miya to mga niaging buwan. Na nganong daghan man day bunga unya. Gagmay pa. Gagmay pa man to pag ani namo dire. Ano ba? Asa ko tatay? Nagko sa kuhit. Unya usa pa may kuhaon dana? Ha? Ang mga buwang na din na ay. Ako daner, ako kay kapoy saka. Naay kuan naay. Naay kuan kuha. Pado guys, lami japon kay ni. Takan kay bunga, kay to sa taas oh. Dako. Buka kay bunga oh. Dako nay. Na? Awa mi. Hinog
Baga kay bunga tiyo. Baga kay bunga. Baga bunga sa Abukado. asa. Muna pinakalamig ang abukado. Nakadabis pero gamay pa sa kumo. Pinakadagko po ni Dani kaysa dito. Mas dagko ini Dani. Unya kanong gagmay pa man kayo mura mo nagkumo kada ko. Ulahay pa man na siya namunga pod. Ah na lang ang gihingon ni mga nangka nga hinog. Hinog jud as in. Pika kay. Ingka ka gipik-pik na nimo hinog. Ano ta kasanggot siya? Ano kasanggot? Kanada na og mahinog guys ay maguwang mabantayan. Ba Baksan. kasapi tara na ba? Kasapi. Okay lang lagi. Ang masadindi. Ato, sanay. Ay ba to nya wa kan sanggot? Nang ta kasanggot? Uy, sanggot ato. Dani ko gapang pako guys. May akong pakuhan dani. Paku bali ni dibili paku. Asa di pako na pako ra niyo? Na lagi pako ra ni. Ang paku man gud na ay lain-lain upuan. Grabe kay. Pako kay tinanom na bangag na o tinanom na pako na tinanom. Nagdala ang sanggot. Ano ang nakuha guys, dani nga punuan ko. Marana daw ka buo. Pero buyag. Itabok ni sa dagat dali ra ni mahinog. Iguwang na. Hilaw to? Hilaw? Mami!